Maayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang magahatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, Agosto 30 sa tuig 2025 ug anaa na kita sa ikakauhaag usa nga semana sa ordinaryong panahon diha sa liturhiya o sa liturhikanhong kalendaryo sa atuang simbahan. Karon usab mao ang katapusang Sabado sa bulan sa Agosto. Paspas king panahon no. Sus kuan nagud ko upat na gugo ka bulan dinhi sa parokya. Naabot man ko Abril 25, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto. Upat ka bulan ako dinhi sa parokya. Paspas kayong panahon mga igsoon ko na ni Kristo. Ikaron katapusang Sabado man sa bulan sa Agosto. O karong umaabot nga Lunes, mao naman ang Setyembre 1. Mosulod na ta sa bulan sa Setyembre. Sus raba kay dinhi ba sa tuang nasod Pilipinas no basta musugod na gani ang September 1 kanang bare months. Musugod dayon patugtugon na dayon sa radyo ang mga kanta ni Jose Marichan may tungod sa Pasko. So siguro karong umabot nga Lunes, Setyembre 1, makadungog na ta nga ipatugtog diha sa ipatukar diha sa kanibitaw ato ang mga radyo o maski na magani sa Facebook o sa mga social media ang magsugod na og tukar ang mga kanta ni Jose Marichan may tungod sa Pasko. Grabe kapaspas ang panahon mga igsoon ko ni Kristo. Ug ngining adlaw nga Sabado akong pagtimbaya gayod sa tanan nga naminaw karon diha nga naka-tune in sa AM 657 ug sa FM 100.7. Ug sila usab nga kaning naglantaw karon sa FB Live sa DXTD. Special po nako nga pagtimbaya kanong adlaw sa ato ang mga mga kadibitawang nangalaga diha sa shrine sa Birhen sa Kuta, sila Kuya Tiro, yung asawa si Ate Inday, sila Kuya Lando, yung asawa si Ate Emilia, sila kaning Kuya Ronron, sa yung asawa nga si Ate Sally, silang Ate Inday Managing, silang Kuya Ronel, uban sa yung asawa, o sa yung anak si Kate, tanan diha nga nangalagad, mga lectors, sila Ate Virgie, sila Ate Shirley, sila Tita Vicky, tanan nga ato ang mga nangalagad dira, mga lay ministers, sila uban usab sa nila Engineer Ismael Larubis, sa tanan, mga Knights of the Altars, mga Marians, akong pagtimbaya kaninyo karong adlaw. Ako usab nga pagtimbaya mga igsuon ni Tatay Romeo, nga mao ang papa ni Father Michael Sinugbuhan, kay kada buntag gini siya nga mag-tune in sa tuang tulumanon ug maminaw gini siya sa ato ang mga pagpamalandong gikan sa Lunes hangtod sa Sabado. Ako day usab nga pagtimbaya sa kang Ate Emma Albios. Kana si Ate Emma Albios, mao ni siya ang chapel president or coordinator sa kapilya ni Senyor San Agustin sa Lower Montol diri sa lungsod sa Bonifacio. Kay niadtong niaging Huwebes, fiesta Manila. Fiesta ni Senyor San Agustin, fiesta sa ilang kapilya. Busa didto ako nagmisa sa maong kapilya, nya nindot kayo ang ilang kapilya kay kanibitawng well ventilated kaayo o niya nahimutang man siya sa usa ka bungtod. So overlooking kayo makita gid ang kaning excuse me, makita ang barangay Migpangi, makita usab ang kaning Panggil Bay. Unya, dito po ko namahaw sa balay siyang anak. Kaya nag-blessing po ko sa ilang bag-o nga multicab. Unya, sayo ko nisa ka sa bukid, kay dito po ko namahaw. Nya afterwards, nagmisa. Excuse me, and then naniud to. So, si Ate Emma Albios, siya ang chapel president sa kapilya ni Senyor San Agustin sa Lower Montol, Bonifacio. Busa Ate Emma, akong pagtimbaya kanimo, ginaampo kita kanako kanunay, nya padayon lang yun sa pagpangalagad, taliwala sa mga kaning pagsulay kay part man na sa pagpangalagad. Si Kristo man gani miingon nga
Sikin sa katong musunod kanako, kinahanglan nga iyang i-deny ang iyang kaugalingon, iyang ilimot ang iyang kaugalingon, mupas-an sa iyang kaugalingong krus, ug musunod kanako. So kanang ato ang mga pagsulay sa pagpangalagad, gabahin ka na sa krus nga atong gipas-an sa atong pagsunod kang Kristo. Pero padayon lang ta tungod kay ang Dios maghatag man kanato og mga panalangin nga atong gikinahanglan aron kita makapadayon sa pagpangalagan. Ako di ay excuse me. Ako di ay nga kanipong pagtimbaya sa tanan nga sakop sa parish mission team o parish pastoral team dinhi sa parokya sa Bonifacio, no? Nga karon ang ilaang pangulo o presidente mao si Brad Gerard Marasala. Buutan po kay ni si Brad Gerard Marasala, grabe ka dedicated, taliwala sa iyang kanibitawong trabaho, busy kid kayo ang iyang trabaho, pero makahigayon gid siya og kanibitawong hatag og panahon kamuuban sa grupo, maghatag gid sa panahon ilabi na sa ilang mga monthly meetings. So mao na siya nya ang ilang monthly meeting ilang ipahigayon sa first Friday of the month. So karong umaabot Septyembre 5, the first Friday of the month, anaa sila meeting ang parish mission team or parish pastoral team. Nya na pud mi hisgutan nga importante labi na sa amo ang umaabot nga panaw sa among patron isip pagpangandam usab namo sa amo ang umaabot nga kapistahan Disyembre 2, 2025. Ako di usab nga pagtimbaya sa tanan nato nga mga government elected officials, labi na gayod sa ato ang gobernador, ang ato ang the working governor, si Honorable Attorney Henry S. Waminal, sa ato usab nga vice governor, si Ma'am Rowena Weng Gutierrez, si Honorable Rowena Weng Gutierrez, sa ato ang tulo ka mga congressmen dinhi sa ato ang probinsya, sa first district or sa unang distrito si Honorable Jason Almonte, sa ato ang segundo distrito si Honorable Sancho Fernando Waminal, ug usab ang ato ang congressman sa ato ang Asenso Party List si Honorable Attorney Henry F. Waminal Jr. Ug ako usab nga pagtibaya sa ato mga board members, especially gayud kang board member Jerry Quizon nga taga Bonifacio. Nya kani si board member Jerry Quizon papa ni siya sa akong classmates sa una dito sa IIT nga mao karon si Attorney Jethro Nero Quizon. Sa tanan sa tanan nga mga mayores, mga vice mayores, sa tanan nga mga konsehales, barangay kapitan, mga barangay ang kagawad, barangay tanod, tanan nga nangalaga diya sa gobyerno, akong pagtimbaya kaninyo karong adlaw. Special pod sa amuang mayor dinhi sa Bonifacio, si Honorable Ricky S. Bulahan, ngadto usab sa Vice Mayor si Honorable Fe Manzo, usab uban sa mga iyaang mga konsehales. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga lectors sa tibuok lokal nga simbahan sa Osamis. Labi na sa amo ang umaabot nga lectors diri sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Anaa kami sa record 157 ka mga lectors nga ning seminar niadtong niaging bulan sa Hulyo, duha ka Sabado among seminar, and then napod mi duha ka meetings nga gipahigayon. Ug ugmang adlaw Agosto 31 adlang Domingo mao gayud ang ilang installation. So excited kayo mi sa parokya nining dako kayo nga kasaulugan dira tong mga igsuon nato nga ningtahan silang kagalingon isip mahimong lektor tigproklamar sa pulong sa Ginoo diya sa mga liturgical activities, especially sa Santos nga misa. Sila tahasan, hatagan sila sa kanibitang tahas, install sila sa maong ministriya ug mang adlaw diri sa maong parokya sa may alas 8 sa buntag sa maong alas 8 nga misa sa buntag. Busa sa tanan nga mga lectors, akong pagtimbaya kaninyo karong adlaw. Mga igsuon, niining adlaw nga Sabado arita sa atong ebanghelyo. Nga atong pagakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mopanaw,
Itawag niya ang iyang mga sulugoon o gipayalan niya sa iyang katigayunan o gihatagan silag puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pisos, ang usa 2,000 ka pisos ug ang usa pa gayud 1,000 ka pesos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos, milakaw dayon ug ipatigayon niya ang salapi ug nakaginansa siya og 5,000 ka pesos. Ang nakadawat og 2,000 ka pesos, nakaginansya 2,000 ka pesos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos, milakaw ug nagkalot sa yuta ug gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon ug nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos, miadto kaniya og mihatag sa laing 5,000 ka pesos. Sir, miingon siya, gihatagan mo ako og 5,000 ka pesos, tan-awa, ani ay laing 5,000 ka pesos nga akong naginansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, miingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyutay salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali sulod nga ri ug ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pesos ug miingon, Sir, gihatagan mo ako og 2,000 ka pesos. Tan-awa, ani ay laing 2,000 ka pesos nga akong naginansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, miingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyutay salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali sulod nga ri ug ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos ug miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako ug gitaguan ko ang imong salapi sa ilawom sa yuta. Tan-awa sir, ania ang imong salapi. Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Miingon ang agalon, nasayod ka man di ay nga ako ang nag-ani. Ako nag-ani sa wala ko itanom ug naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man i-deposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon kuhaa kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pesos. Kay ang ana ay iya hatagan pagdugang ug makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang diyutay nga iyaha, kuhaon pa gikan kaniya. Kining wala hinungdan nga sulugoon, ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit. Digto maghilak siya ug magkagot sa iyang ngipon. Ngigsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon ko diyan ni Kristo, ang atong ebanghelyo karong adlaw nga Sabado, Agosto 30, ato nga gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 25, bersikulo 14 hangtod sa 30. Din atong nadungog nga si Kristo nagtudo na pod sa iyang mga tinun-an og sa tanang katawhan pinaagi diha sa usa ka sambingay. Unya sa ebanghelyo karong adlaw usa kani kasambingay mahitungod sa agalon nga mupanaw na hapit na mulakaw ug sa diyang iyang paglakaw anaa siya gitawag nga tulo ka sulugoon nga ang matag usa gihatagan og mga katigayunan. Ang duha niini gitawag niya og maayo ug buutan tungod kay ang gihatag niya ila man gyud nga gigamit, ila man gyud nga gipa-generate, ila gyud gipatuyok, ila gyud nga kaptong giugmad, ila gyud gigamit ang katubitawng katigayunan nga ilang nga dawat sa ilang sulugoon. Mao na nga sila gitawag og maayo ug buutan nga sulugoon. Pero naay usa nga kayo ni bitong dili maayo tapulan nga sulugoon. Katong iyang gitagan og 1,000 ka pesos nga imbes nga ayaw untang ipa-generate iyang gamiton ang talento nga ang katigayunan nga gihatag kaniya. For instead niini, ang iyang gibuhat gilubong niya sa yuta. Mo na nga pagbalik sa ilang agalon, iya pong gi-intrigo unsay gihatag. Walay bunga ang maong katigayunan, walay tubo. In short, dili siya buhi. Patay siya nga kanibitawng katigayunan nga iyang giintrigo. Gani gilubong man gani sa yuta, symbolic nga kinipatay. Sumukan ang in general ang maong sambingay o katong duha nga buutan og maayo nga sulugon gipa-share sa kalipay silang agalon. Whereas
katong or while katong tapulan og dili maayong sulugon, gitambog noon sa gawas ang katagayunan nga niya, gikuha, gitambog siya sa gawas, di nagkagot ang iyang ngipon. Mga igsoon, gwapo kini siya nga sambingay alang kanako. Tungod ti kini nagtudlo kanato, una mga igsoon ko ni Kristo, nga kitang tanan dinhi sa kalibutan, piniyalan kita sa Ginoo. Matag usa kanato ana kitay katigayunan, quote unquote, gasa, talento, skills, abilidad nga gipiyal sa Ginoo nga ni sa tua. Busa kinahanglan nga kini gayud atong gamiton. Dili atong pasagdan nga kini siya atong ilubong diha sa yuta. Dili kinahang or dili gyud siya ideal nga kini siya ato gyud ni siyang kanang kalimtan, dili nato ni siya i-develop, dili nato siya ipaambit sa uban. Kaya katong mga maayong sulugon, ilang man kining gigamit, gipaambit man nila, ilang gipatuyok, gipalambo nila, gipaasenso nila ang kitagayunan nga ilang nadawat. Sumuna nga ito ang nga buhaton mga igsuon ko ni Kristo. Kitang tanan, anaay nadawat nga talento matag usa. Pero kinahanglan nga ato ni siyang gamiton. Ato ni siyang ipaambit. Mao nang sa atong simbahan, kabantay mo sa atong simbahan mga igsuon ko ni Kristo, lagi tayo mga nagkadaiya bitawng mga makaingon bitaw ta og mga ways aron kita makashare pud ta sa misyon sa simbahan. Natay mga katekista, natay mga laiko ministro, natay mga Knights of the Altars, nakitay mga Marians, mga Marian altar servers, nakitay mga Líderes Dias Capilla, natay mga parish mission team. Daghan kayo kitang mga ministriya, mga apostolates, din kita makapag-ambit o makahatag kita sa or makaambit kita sa misyon sa simbahan. Busa kung imbitaron kita nga moapil nini, mga igsoon dili ta angay mo baliban. Dili na to ang ilubong kini maong talento, ilaw mo sa yuta sa atong kaulaw o ilaw mo sa yuta sa atong kahakog. Matud sa mga nagtuon sa Biblia, ang katong ikatulong sulugoon nga gilubong niya sa yuta, hakog siya. Nganuman kay sayod man siya nga ang iyaang agalon nag-ani sa wala niya gipugas o nagdawat sa wala niya gitanom. So gumikan niini, di siya gusto nga ang iyang agalon makadawat na pod og butang nga wala niya gipugas. So ang iyang gibuhat, iya ang gilubong. Kung sa'y gihatag kaniya sa iyang agalon, iya pong gihatag. Hakog siya. So, angay gini sa tanan mga igsoon nga naminaw karon. Kung imbitaron kita nga kita mo alaga diya sa simbahan, dili ta angay mahadlok. Kung imbitaron ta mahimo kitang choir, ayaw kahadlok. Ihatag imo kagalingon, kana tungod kay naa kay talento, develop kana alang sa kahimayaan sa Dios ug alang usab sa imong kaugalingon nga kaayuhan. Kung imbitaron kita nga mahimong laiko ministro, well atong dawaton. Dili ta angay mo balibad. Dili ta angay mo ingon nga kana bitawng sunod na. Kung nanakoy panahon, mga igsuon. Ang panahon karon mao ang panahon, dili ang sa umaabot kay matud pa sa kana bitawng mga ebanghelyo nga naghisgot nga wa ta nasayod kanus sa moabot ang anak sa tawo, wa ta masayod kanus sa moabot ang kawatan. In other words, wa ta masayod kanus ang matapos ang atong kinabuhi. Busa ang panahon karon na. Now is the time for us to share or to participate in the mission of the church. Kita sa lokal nga simbahan sa Osamis, magsaulog mata next year sa ato ang Diamond Jubilee Celebration. Sa ato pa, 75 years na ta as a local church. Yan, nindot kini sa dako ni sa nga kasaulugan, nga atong pangandaman, natay mga kalihukan, apo tay pangandaman kay imbitaron man nato ang mga kaobispuhan. Ang lokal nga simbahan sa Osamis mo imbitar sa mga kaobispuhan ug banusab nga mga kaparian dinhi sa Dupim aron nga motimbaya kanato aron nga kada bitong mo-witness sila, mo share pod sila sa ato ang kalipay nga nabati nga kita 75 na katuig isip usa ka lokal nga simbahan. O gumikan ni ana agite mga kalihukan, mga inisyatiba aron kini aron mapangandaman nato ang dako nga kasulugan. Busa mo participate kita niini. Kay kung dili kita mo participate, so sama kita sa sulugon sa ebanghelyo nga gilubong sa yuta ang iyang talento. Kay siya hakog. Ngigsuon,
paambit kita sa mission sa simbahan. Karon mao man ang kanibitawong naman ta sa makanunayon nga synodal church, no? Nya one of the pillars biya kay participation. Makiglambigit, muambit kita sa misyon sa simbahan. Dili kita angay maulaw. Dili po nato ilubong sa yuta kining atong mga katigayunan. Kay di ba? Gipiyal man ni sa Ginoo kanato. And according sa libro sa Genesis chapter 2 verse 15, si Adan gibutang sa hardin sa Eden aron iya kining ugmaron, iya kining tiltilon, iya kining i-cultivate. And our participation sa ato ang 75th years nga celebration as a local church dinhi sa simbahan dinhi sa Archdiocese of Osamis is our way of cultivating. That talents given to us is our way of cultivating, of continuous cultivation of our local church. Busa, mupaambit kita o muapil kita nini. O sa mga tao nga moingon nga, kalihukan na pod. Sa mga tao nga moingon nga, grabe, mahago na po ta, mahasol na po ta niini. Sa mga tao nga moingon nga, dili na ta moapil-apil na, mga pari ra ni ana. Ginawi ka mura may nagasaulog. No, mga igsuon, local church, simbahan, nga gi-compose sa ordained and baptized. Kitang tanan, dili ni angay sa mga pari. Alang ni kanatong tanan, because we are the church. Kita mao ang simbahan, mga igsuon kuda ni Kristo. So, again, mo appeal kita niini, makiglambigit kita sa mga kalihukan, sa mga inisyatiba, sa mga pagpangandam to express our joy na kita nakadawat sa gasa sa pagto 75 years na. Ikaduha nga punto nga atong makutlo sa Ebanghelyo, mga igsoon ko ni Kristo, kani bitawng mode bitaw sa pag-distribute sa mga talents nga ngano kaano nga 5 and then 2 and then 1. Gitagan og 5,000 ka pesos, 2,000 ka pesos, nya gitagan og 1,000 ka pesos ang atong mga sulugon. Why not make it 5? Ang tanan gitagag 5. If tuko na hisugtag equality, di ba? Equal sila tanan unta. Wala untay pinalabi nganong ang usa 5 raman, unya ang usa 2, unya ang usa ra pod kalibo. Unfair ba ang Ginoo mga igsoon ko ni Kristo? Nga wala niya gibong equal? No. Tungod kay dili man ingana ang prinsipyo sa Dios. Gani sa kasugdanan sa Ebanghelyo nag-ingon man, gihatagan sila sigon sa ilaang katakos. Or kung ato siyang i-reformulate pagbag-o, gihatagan sila sigon sa ilang kapasidad. Kini naghatag na tuog kanabitawng klaro kaayo nga pagtulunan. Nga dili gid ta angay nga mga bugho ba sa gasa sa uban. Nga, siya grabe yun. Grabe niyang mga gasa, Well, because takos yan ana. Or, mauna ang iyang kapasidad. Kita, gihatagan ta niini, tungod kay mao po atong kapasidad. Ang naiuban, nga maayo kay mo kanta, maayo kay mo sayaw. Kita, maayo ta mo pakpak, no? Maayo ta mo cheer ba, maayo mo kantoy, very good, very good. Wala tayo mo na nga talento, kay wala po ta ana nga kapasidad. Naiuban nga, maayo kay mo storya. Maayo kidsa kayo mupasabot sa pulong sa Ginoo. Ana po uban nga maayo kayo mo memorize. Ana uban nga kanabitawng maayo kayo mutabang. Ana uban nga maayo kayo diya sa iya ang gibuhat. That's according to his capacity. Dili ta angay mga bugho mga igsoon kana ni Kristo. Ang atong consolation is that gihatagan ko sa Ginoo. Kana lang mulantaw-lantaw sa atong gasa nga di ta mulantaw sa gasa sa uban. Sa atong gasa ta mulantaw. Yes, Lord, salamat kay gihatagan ko nimo niini nga gasa. Ayaw nga, Lord, ngano man nga wala ko ani nga gasa. No. Ingna nga, Lord, salamat kay gihatagan ko nimo ani nga gasa. Nahinumdum ko sa usa ka Latin saying nga ako ang nakatunan sa akong pag-eskwela og philosophy didto sa Curieso Seminary sa Diocese sa Dipolog. Kidto mo ko nag-eskwela og philosophy. Kanya ang Latin nga saying mao kini, quid recipitur
ad modum recipientes recipitur. Usbon ako, mo ni sa ang Latin nga pinulungan. Quid recipitur ad modum recipientes recipitur. Na sa ato pa, we receive or one receives according to the capacity, according to his capacity. One receives according to his capacity. Ang usa ka tawo makadawat og grasya according usab sa iyang capacity. Ang konkreto nga kani bitong analogy niini mao gid ang usa ka baso or usa ka litro nga baso. Daw kayo usa ka litro. Ang usa ka litro nga baso dili siya pwede makadawat og 2 ka litro nga tubig. Nga naman moawas naman siya. That's beyond his capacity naman, beyond its capacity. So ang madawat sa usa ka litro nga baso, usa ka litro nga tubig ra usab. Di ba? So kung kita nakadawatan niining mao nga grasya, tungod kay mao ni ang atong kapasidad nga ma-develop nato ni siya nga grasya. So sama sa maayo ubutan nga sulugoon. Busa dili ta angay mga bughom mga igsoon ko dani sa uban. Ayaw. Ang ako ang pagwalag ng mao kini nga magpasalamat sa Dios. Lord, salamat kay gihatagan ko nimo niini. Lord, salamat kay Lord ha nga gihatagan ko nimo niini nga gasa ug ako ning ipaambit Lord. Ako ning ugmaron, I will cultivate this gift from you, Lord. Ngigsuon, di niya nila kukutob sa akong pagmalandong. 2 ka punto sa akong ipaambit. Una, kitang tanan, piniyalan sa Dios dinis kalibutan. Ug isip piniyalan, atong gamiton kining mga gasa nga atong gihatag, di nato ni ilubong, atong isang i-cultivate, atong gamiton, atong ipaambit. And one concrete way of sharing our gifts, one concrete way of cultivating our gifts is to participate actively sa atuang mga pagpangandam sa atuang mga kalihukan sa umaabot nato nga 75th anniversary or Diamond Jubilee celebration isip usa ka local church, ang lokal nga simbahan sa Osamis. Ikaduhang punto, mao gayud mga igsoon ko ni Kristo nga we receive according to our capacity. Nakadawat kita og gasa according sa atong abilidad, according sa atong capacity. Quid recipitur ad modum recipientes recipitur. So sama sa tulo ka sulugoon sa ebanghelyo, ang usa nakadawat og 5,000 ka pesos, ang usa nakadawat og 2,000 ka pesos, ug ang usa nakadawat og 1,000 ka pesos. They received according to their capacity. Busa, dili kita angay mga bugo sa gasauban. Instead, we must be grateful that God has given us this particular gift. Gigsuon, ang pulong sa Ginoo angay natong pamalandungan, pamation, o paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi, kay bulahan kayo ang tawo nga nalingkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo og daghang mga bunga. Ako day sa dili pa ko mohatag sa final blessing, ako day usab nga pagtimbaya ngadto kang ate Lucy Quizon, ako kang Nanay Belen Torillo, o sa iyang mga kauban usab diya sa kapilya dira sa kanibitawng baybay. Unya ako usab nga pagtimbaya kang Nanay Lucille Arnoco, ako usab nga pagtimbaya kang Nanay Bebe Lobitania, kang Nanay Inday Pagobo, kang Mami Dithma Vallie, kang Ate Nancy, kang Ate Tata, kang Ate Ani o kang Ate Nida, uban sa iyang pamilya. Salamat kayo sa inyo ang paghatag sa inyong kagalingon sa pagpangalagad sa ato ang simbahan, pagtahan sa inyong kagalingon. Usab kang Nanay Feli Briones, uban usab sa iya ang bana si tatay. Tanan nga nangalagad sa simbahan, wala pa kinako na memorize ang ngalan, But anyway, ako nakaila ninyo og nasayod nga kamo gayud matinud-anon gayud ang inyong pag-alagad sa atuang simbahan. Ako day sab nga pagnibeno kang Ma'am Jessa Garcia uban sa iyang bana o sa iyang mga anak o sa iyang papa. Kay katong fiesta nila ni Senyor San Roque sa Upper Buena Vista,
pag humana mo sa misa, dito man may gi-house or dito may gi-receive ni sa ilaang panimalay. Labi po kayo ang ilang pagkaon. Ug usab day kang Nanay Daging. Kani si Nanay Daging taga Upper Buenavista po ni siya. Member po ni siya sa Paris Mission Team. Nya katong fiesta po sila Agosto 16, dito mi namahaw. So sayo kayo mi ning saka sa bukid, nya namahaw mi dito sa ila. Giandaman mi niya og bas-oy nga kabaw og nilat-an nga am kabaw lami kayo. So Nanay Daging, salamat kayo ha. Ug kang Oscar, kang Brad Oscar Yuag, uban usab sa asawa si Ate Genevieve Yuag, nga nihatag pud sila og bangus diri sa rectory. Salamat kayo sa pagpambit sa inyong grasya. Ngigsuon, uban sa pangiliya sa atong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamisnon nga beren sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping, ug ki Dios li siempre bendiga.